Gibutyag sa Regional Director sa Department of Education sa Rehiyon 7 sa Luciano Jimenez nga malampuson ang pagbukas sa Brigada Eskwela 2023. Kini pagpangandam sa seguridad ug kaharuhay sa mga tinun-an panahon sa pagbukas sa klase karong umaabot Agosto 29. Nindot kayo ang pagpahigayon kay ang tanan nagkahiusa ug naghugpong para sa usa ka kausa pagpakabana para sa atong ugma sa mga kabataan. Base sa datos sa Region 7, hapit na moabot sa 500,000 ang mga tinun-an sa Kinder 1 ug grades 1, 7 ug 11. Gani sa ubang grade levels, moabot na sa 489,000 ang hingpit nang naka-enroll. Ug matag adlaw adunay 5,000 to 10,000 increase sa mga enrollees. Apan sigun ni Jimenez nga aduna lang gihapoy kakuwangan sa pasilidad ang mga tunghaan, ilabi na dinhi sa Central Visayas. Gani sa niaging school year, usasab sa gibuhat nga strategy sa atong mga magtutudlo ang pag-conduct og shifting sa mga klase, diin adunay AM ug PM shift aron dili maghuot sa lawak sa ringan ang mga estudyante. Awhag sa Regional Director sa Tanang Ginikanan ang pagpa-enroll na sa ilang mga anak samtang sayo pa aron masuta sa DepEd kung pila pa ang kuwang nga bangko, classrooms ug uban pang panginahanglanon sa matag eskwelahan. If they will enroll during classes already, so mo na dili na ma-appeal sa atong counting, dili na to ma-submit sa central office, dili na siya ma-appeal sa pag-request og pila di ay kulang, awahin na gyud siya, no? So mo nay ato ang panawagan yun kanunay. Gikumpirmar sab ni Jimenez nga nakasinati karon og krisis ang atong educational sector, gumikan sa nahitabong pandemya diin gipaagi lamang sa online classes ang pag-eskwela sa mga kabatan-unan. We are also in an education crisis, not only in the basic ed, but the entire educational system. So as of now, that's why we have remedial classes. We also have the National Learning Camp that will make it a fun-filled activity, though we focus on reading. Sa laing bahin, andam na ang Cebu City Transportation Office kung CCTO sa gipaabot nga mas paghuot sa dagan sa trapiko dinhi sa kadalanan sa Sugbo panahon nga moabli na pag-usab ang mga tunghaan. Sigun ni Alfredo Loresto, Operations Head sa CCTO, aduna nay naka-assign nga mga personnel nga mobantay dapit sa mga eskwelahan, gani nitapsab sila sa mga barangay tanods nga motabang sab nila mahitungod niini. Ready na ang atong mga traffic enforcer na atay gi-deploy around sa mga dual sa eskwelahan. And then, for the public school, karong umabot August 29. So, nagyapon tayo i-deploy nga mga personnel plus nitapta sa mga barangay kining ug asa na bilong ang mga public school kay nagkuwang yun mig personnel, ma'am. So, nagtapta sa mga barangay, nag-deputize ta sa ilang mga barangay tanod aron gatong wala na mo mabutangi og enforcer, sila mo ay muman sa mga bata mosulod gawa sa eskwelahan. Pahimangno ni Loresto sa tanang motorista nga kung mamahimo dili moagi sa kadalanan sa mga tunghaan ug mangita og diversion roads aron malikayan ang trapiko. Sa karong umaabot pag-abli sa klase sa public school, ginaot ko nga magbugnawon lang atong otok, so kinahanglan gyud ta og taas nga pasensya. Og mahimo kung pwede nga makalikay ta sa mga eskwelahan during peak hours. Kung mahimo mo lihay lang ta nga anang mga area. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.